and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Dili ko mabiya ni Rinan. Tungod kay wa ko magkasa sa akong pag-aasawa. Bahala ng patsyon ko ni mo. Basta kay dili ko makigbuwag ni mo. Dili ko, Rinan. Kung mamugos ka magpapabilin ng bayaw ba na ako? Pwes, patya ka ng bata ka na si Muntian. Patya siya! No! Dili ko ipagkuha ni bata nga ako gisabag. Imo siyang anak, Rinan. Nakabati ka ba? Imo siyang anak. Tanawa na. Tanawa na ko sa kapating ugo kining imong anak. Pamanuel. Bisag na bisto na siya. Nabakakon siya nako. Pero munigar lang yapon. Yun ay sultihan talaga. Bisag unsa pa'y buhaton mo. Dili og dili ka mutuo nga ako'y amahan ng gisabak mo. Kay mitungan na pugante. Nga mo'y matuod ka amahan sa bata. Bakak lagi ng tanan. Tumutumo ng tanan. Ugaron ka matuo. Sige. Dadaan ninyo sa kuwa tumagan na mautaw. Aron mapamatudaan ko ang tanan nga wa ko magba... Ah, layas! Layas ini! Kay wa na ko'y gusto ni mo! Renan! Junes, bisan unsaon. Wa nagi gusto nimo ang imong bana. Mao ka na. Busa, sige na, Junis. Balik na lang sa ato. Ug unya na balik din ko mapatud-an na nga wa ka mga kasa ni Renan. Gusto isulti sa imong mga ginikanan, Junis. Gusto sila. Karon nga init pa ang pagtuo ni Renan nga ikaw nakasagyod sa imong pagkasawa. Mas mayo nga mulaylo ka ng una. Apan dili sa ingon nga makigbuwag kaniya. Maglikay lang tang madapatan kaniya. Junis, iha. Bituo ko sa tanan mong gisulti. Bituo ko. Bituo ko nga dunay tao nga nagsugo aron dauton ka. Ug wa sab ko'y lain nga gidudahan nga mihimo niini. Gawas lang kang Kristi. Apan pasagdinan. Way dautan nga mudaog batok sa katarong. Nakakita ang labang makagagawom sa tanan nga mga pangitabo. Usa iha paminawa ko. Pauli ng una sa inyo, ha ba? Apan ayaw ka balay ka. Kay mutabang ko sa pag-ilak kung sikin sa gyud kining tao nga naghasol karon sa imong kinabuhi. Dili pa. Dili ko mabiya din eh. Masamot nga magtuos si Renan nga nakasawa kung mabiya ko. Nala. Gahi ka magyug kag oo nga pasabton. Huwag kay magpabilin ka magyug din eh. Pues, kitang tanan ang mupuyo din eh. Di ka na mo biya. Kay nakasiguro kung nadapatan ka yun ni Renan kung ikaroon niyang usaang niya. Pasag di lang lagi ko ninyo din eh. Ako na'y may baho sa ako kaugalingon. Ikaw ang may baw sa imong kaugalingon. O kung saan man unya sa pagpanalipod, kuklotahon ka na sa bana mo. Ha? May kasugol ka ba niya nga? Usa ka man ka babae? Gamitan ang utok mo, Junis. Nawadaan ka naman sa mayo mong paminsar. Tungod lang sa gugma, magpakamatay ka? Basta ka dili ko mabiya din eh. Dili ko. Ang kamo, pauli na lang sa ato. Pasag di may magtiayon ka mo imusulban sa among problema. Pauli lagi sa ato! Pauli! Dili lagi ko! Kamo'y pamauli! Kamo'y pamauli dito sa inyo! Ah! Pugo kayong dako kasultihan! Hala, sige! Tanak ko rason, mamauli ta! Biyaan ta kining gaig utang anak! Gusto man kaning magpakamatay! Hala, sige! Pabuton ta na lang siya nga mamatay siya og atong ilubong! Manuel! Gikapoy na ko! Gikapoy na ko! Manuel, asa ka? Balik dire! Pupauli ko! O ikaw! Kung mapabilin ka niya, ala! Ika'y bantayan ang gaya ni mong anak! Gaya ko! Kaya ako, musurinder ako! Surrender na ako, korason! Manuel! Ginoo ko!
Manuel, balik dire! Manuel! Palitan ko lang una ang dagan sa mga pangitabo. Kung makita kong dili kiyapon mo, salir kanya akong gihimo. Ug padayon kiyapon silang magtipon og puyo si Renan og Junis. Usahon ko na lang kanya akong hukom. Wadon ko na lang yun ikaw sa hingpit, Junis. Nahibaw ko. Nga na ko na kay kuksa nga nahimo sa Ginoo. Panahigog malang ko, Diyos ko. O ikaw na lang unya ang bahala na ako. Umano niya sa tanan kong pagabuhaton. Anong misunod ka man ako nga mibiya dito? Nabala ka kamangkahan niya sa iyang kahimtang. Ala, bantay itong gahe mong uong anak. Manuel, amahan ka. Ayaw pagsurrender sa pagbantay sa atong anak. Kung dili ka man gusto mo istar dito uban niya, ako'y mo istar dito. Pagaduawa lang unya kami ha, matagkaroon og unya. Ay, di naligi ko kurason. Di na ko. Gikapoy na ko. Gipulan ako sa kagaya sa iyang uong. Ayaw lagi pagsultig sama ni Ana, Manuel. Kinsa pa may manalipod niya kung kitang iyang mga ginikanan, dili na lang sad magpakabana. Kung maumang gani, nga gusto ka nang mamatay si Junis, mas maayo pa ugwa na lang siya mo balik pa din. Mas maayo pa ugwa na lang siya magpakita og balik ka nato. Manuel, kung wa ka na magmahal ni Junis, apan ako nga iyang inahan, mahal ko siya. Mahal ko kaayo ang atong anak. Maura kinitoyo ko sa pagbalik din ang pagkuha sa pipilak ko ka mga biste. Dili ka naman ka mo bantay sa atong anak. Pues dinhi ka lang. Kaya ka naman ka magmahal kang Junis. Ay. Nasayop ka lang sa imong gituan, kurason. Mahal ko kayo nga itong anak. Kay bugtong ta siyang anak. Apan gahi lang yung kay pasabton kining atong anak. Gusto gid niyang puy-an ang usa ka pamilya nga way kalinaw. Ug maupay magatud-on niya sa hinanalin niyang kamatayon. Diyos ko, hatagi na itahod o katapusan kining dakong problema gihambin sa among anak. Maluwi ka, Diyos ko. Kung mabuto ugagan kong babae pa, ikaw rin sulti, anak. Nga di na ko gusto mo istar pa siya din eh. Katungod niya nga mubantay sa iyang anak. Kay nasayod siya nga dapatan mo lang unya si Junis. Bisan ako. Kung wa pang iyang maginikanan, ako'y mubantay kang Junis aron dili mo siya madapatan. Kay dakong sa ang pagdapat og asawa. Mapriso ka magani Pero niya. sige pa. Bantayan ko ninyo. Nga di ko madapatan ka na bakakon ka na ko. Apan bisag mag-unsa pa siya. Di na mabalik pa akong pagmahal o pagpangga niya. Hugaw na siyang pag-asawa. Hugaw pa! Asa ka naman siya, ha? Rinan! Asa pa? Sa akong uyab ni Christy. Ay, ang tutkanus ang matapos kining kagubot sa pagpuyo ni Renan og Junis. Diyos ko in taon. At hagi na yung taong kini og katapusan ng tanan. Maluoy ka, Diyos ko. Mao ba si Rafael? Sa ato pa, si Christy ang giduduahan ninyong tanan nga may nagsugo og tao aron manawag kunuhan ni Renan aron dauton si Junis. Mao ka na, Dario. Mhm. Way laing tao nga makahimo niini gawas lang ang butan kong anak.
Diha mo masayop, sir. Oh. Ayaw din mo og tumbok nga si Christy ra ang mahimo. Ang makahimo sa pagbuhat sa ingon. Wa laing tao makahimo niya na Dario. Wa. Si Christy lang. Ambot. Unsa gyud kay naa ang rinan nga mo pilit magisag maayo ni ana. Pastilan pagkabugo gyud nimo. Oh. Sa Pastilan ni. Klimtanon sab nimo si Roy. Di ba giinan tamanta ka nga ang nakapapilit og maayo ni Christy kang rinan o ang piso nga karaan. Limot ka na. Bugo gyud ka na. Dario, Ah, pagtarong na imong sultihan ha. ah, Sa patamparos kag usab. Ha? Ayaw, Sans. Ayaw, sir. Nakalitan ka kitang sana kay kumahimong amo eh. Ayaw, sir. Kumedyo lang ganin nga ako. Mas maya masab ng kanang salakan sab natong kanang pagkatawa atong istorya ba. Pugong sidad ba? Katawa sa tagpanagsagon. Ikaw lagi magkatawa ng ipanulti mo, Dario. Hindi ko no ka. Bitaw, sir. Kanang, balik ta sa atong istorya ba. Kanang, dili tamutumbok dayon nga Senyorita Christy gyud ang makahimo sa pagbuhat ana, sir. Doon na pa laing tao nga makahimo nini. O kinsa man kuno? Kinsa bab kuno ilaing tao nga makahimo ni Dario ha? Kinsa? Oh, bugo gyud. O, sa May lain pa. Si Renan mismo. usa? O kana, pubida. Uy, Wano'y gusto si Renan siyang asawa? Panyayang asawa. Mudot-dot mamagyod niya. Bida. Busa, dako kay posibilidad nga siya ang magsuhol og tao aron kunuhay manawag niya nga naa ang iyang asawa nga maminaw. Unsa na? Dario. Unsa na? Oh. Tanawa. Di ba? Dako ang posibilidad nga mao na gibuhat ni Renan, sir. Sir. Right kay ko, sir, sa. Bugo mo ko ka. Oh, May kay kumuha ni Lisara na, sir. Di ba, sa? Bilib, nagyong ka na ko, sir. ikaw ha, kadaghan ni yung kam... Bilib. Sana. Sala. Adlok, Basta kay adlok. usar gi sulbad ining tanan, Dario. Adlok. Sa? Si Adlo. Dario dakpunta ang maong tao. Aron siya mismo ang patuganon ta sa tinuod nga nagsugo kaniya. Unsa? Tuwa na sab siya sa ilang Christy. Oh, adto ko to siya paingon. Dili ko masugot. Dili ko masugot. Mulakaw ka pa. At tuon ko sila. Samukon ko sila kanunay aron magkapuhagit sila. Dili ka na maong makabuwag kanila, Jones. Ang angay tang buhaton nga tawgan ta ang taong nagsamok ninyo. Pakikitaan ta siya. Apan pa, nagkasiguro ko nga diligid magpakita ka na to ang maong tao. Ang iyang buhaton mauragid ang pagpanawag kanunay ni Rinan. Aron iya kining hasulon. Ay. Abot ba? Unsa man yun ka ha ang angay tang buhaton? Unsa man? Kung makundak ko palang unta ang number ni Alvin, masulpad na unta ang tanang problema. Si Alvin pa. Siya lagi ang bugtong tao nga mo pamatuod nga to sa akong pana. Nga limpyo ko. O ko ako makasaka sa mong kamilyon. Si Alvin Moran lang pa. Ang puutan nga pagkanti nga pag ikauban dito sa bukid. Unsa? Mao ka na, Kukong. Sige, og tawag si Rinan. Buhatag yun ang tanan nga masilag pag-ayaw si Rinan sa iyang asawa. Oo, ma'am. Ako'y bahala. Patay karon og unya, tawagan ko si Rinan. Buhatag yun ang tanan, Kukong, nga magkabuwag sila. Gusto ko nga arin na matingob ang tanang panahon ni Rinan ako. Pero, ma'am, kining... may ipangutanan ako, ma'am. Kuan ba? Unsa ka na, Kukong? Sulti. Matud mo na ako. Nga dako gyud og gusto ang asawa ni Rinan niya. Kung pananglit, dili ginubiya si Junis sa iyang bana. Bisan unsa pay buhaton sa iyang bana niya. Unsaon man lang. Useless lang gyapon ang tanan, ma'am. Hindi man gyud mubuwag ang asawa sa iyang bana. Bisag patyon pag-isikulata. Pwes, kung dili kihapon mo salir ang tanan, Kukong, buhaton tagyod ang katapusang paagi. Aron masulo ko ang lalaki nga akong gimahala. Patason ta si Junis. Wadon ta siya sa hingpit ng kaliputana.
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episode. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye.